This video is randomly taken. Natayog na guro na imong utok jud ang hinamong kremil is. Buwan ka. Yung sir, mo utok. Tayog. Gaduhan tama mo sa pag-inom og sakto. First to do is open the pack. And then you pira that. Kena. And then ihoho. Yo. Di mahoho. Imo nang i-freeze. Freeze? Zara kita gusto ada hano. Da. Lo. Magic. Ikaw mong magic sa kinabuhi. Ha? Hindi ako. Paano? Oh, Jim. Nang ba? Uy. Gawi. Mga pa na inon ron. Huli pala. Ano niyo? Lila! A few moments later. Sagasa naman. Pangluwa. Sagasa ito bang? Ang gawa. Ara misiwa jud mo jud. Simple as that. Lom da. Ano ba? One. Oh, di kaya na mata. Ano to? Stop that. Lainan. Hindi na Asa ni dira ba iti dira. Yo no? Ay, mangluwa dia. Ang bitang tama kan. Siguro ko. Ano ka?